Ang manika. Si Mr. Marco nagpuyo dool sa sentro sa lungsod. Apan ang iyang gamay nga balay adunay garden. Si Mr. Marco ganahan kaayo siya sa iyang garden. Daghan kining mga bulak o kini matahom sa tag-init, pula, asol ug dalag. Si Mr. Marco ganahan nga mulingkod dito sa gabi o sa katapusan sa semana. Apan kinahanglan usab siya nga motrabaho. Si Mr. Marco nagtrabaho sa usa ka opisina dili kini duol sa iyang bahay. Mao kanunay siyang muadto sa trabahoan pagsakay sa bus o sa pag-uli sa kaybod sa bus. Si Mr. Marco kay nag-inusara nga tao, mao magul-anon siya, wala siya daghang hikala o dili siya makikistorya sa daghang tao. Mao nga nag-uul siya pirmi ug manggiwawa. Usa ka init kaayo nga adlaw si Mr. Marco milakaw pauli, dili siya gusto nga mosakay sa bus yanang adlaw. Gusto niya ang mulakaw sa init sa adlaw. Sa usa ka dalan dihay gamay tindahan, mitan-aw si Mr. Marco sa bintana. Adunay mga karaan kayo ng mga butang iya nakit-an sa bintana. O gusto ni Mr. Marco ang mga karaan ng butang. Misulod siya sa tindahan. Maayong hapon, mingon ang tao sa tindahan. Mayong hapon sad, tubag ni Mr. Marco. Mahimo ba kung mutanaw sa palibot sa tindahan? Oo, pwede. Gitanaw ni Mr. Marco ang mga butang sa tindahan kung nakita niya ang usa ka tiguwa nga manika nga masulub-anon ang naong. Dili kini matawong nga naong apan si Mr. Marco nagkagusto ni ini. Ang manika usa ka gamay nga tiguwang nga adunay puti ug buhok itong masinina. Sa unang-una ni Mr. Marco, tingali na ginusara usab ang manika. Mao nangutana siya. Tagpila kini tiguwang nga manika. Nagunahuna ang lalaki. Kana 3,000 pesos na. Ingon sa lalaki. Gusto ni Mr. Marco ang manika. Ngano ka? Wala siya kabaw. Apan gusto niya kini ng 3,000 pesos na manika. Dakong kwarta para sa usa karaan ka manika. Apan gibayaran ni Mr. Marco, migawa siya dala ang manika sa iyang mga kamot. Kitanaw niya ang naong niini. Nagpahiyong ba kini? Natinga siya, dili. Sa una-una ni Mr. Marco. Kini usa lamang ka manika, mingon siya niini. Ihatod ko ikaw sa bahay. Ang manika wala matubag kini. Kung usa lamang ka manika kini. Usa nga anong misulti ni ini si Mr. Marco. Tungod kay siya nag-inusara. Gibutang niya kini sa bag uban sa iyang mga papeles gikan sa opisina. Gikapoy na si Mr. Marco busa misakay sa bus. Ang tao ni duol alang sa kwarta ni Mr. Marco kung mipalit si Mr. Marco og ticket. Sa kalit diay tao sa bus ang misulti. Pawa, mingon ang tao. Gago, hawa diri. Ang tanang tao sa bus mitan-aw kang Mr. Marco. Gisulti ba niya kini? Natinga siya. Nasuko ang konduktor ng Mr. Marco. Ano nakaingon siya ni Ana?
Siya natinga. Gyatagan ni Mr. Marco og ticket og milakaw. Dili niya gusto si Mr. Marco. Pag-abot ni Mr. Marco sa balay, gikapoy kaayo siya. Kinsa ang nasuti sa bus, natinga siya. Wa siya kay baw. Gikuha niya ang manika gikan sa iyang kahon ug gitan-aw kini usa lang kato ka manika. Dili kayo kato nindot, minad kaayo, pero ang nawong naay payong. Katingad-an ka na sa unahuna ni Mr. Marco. Iyang ibutang ang manika sa kamisa ug manihapon. Si Mr. Marco wala kayo gutom, mauning kaon lang siya upan og mantikilya. Unya mihigda siya og atog. Nakalimot siya sa manika. Diha sa lamisa, niabot ang kabundagon ug bisidlag kaadlaw sa kwarto. Gibuka ni Marco ang iyang mga mata ug adunay butang sa iya higdaanan. Unsa ni? Natinga siya. Pagtanaw niya, ang iyang nakita ay ang manika. Apan gibiling kini sa lamisa. Dili kini makalakaw. Kini usa lamang ka manika. Si Mr. Marco wala makasapot ni ini. Katingad-an kaayo. Si Mr. Marco miadto sa tubangan sa pultahan. Aduna ba'y bisang usang suwat alang kanako? Sa unahuna ni Mr. Marco. Naagid di ay. Adunay tulo ka suwat ug ang iyang pangalan ug address. Apan unsa kini? Ang akong mga suwat ay abre na. Kinsa may nag-abre ani? Wala makibaw si Mr. Marco kung kinsa nag-abre sa iyang mga suwat. Si Mr. Marco bikaon sa iyang pamahaw unya niadto siya sa ununganan sa bus ug naguwat. Miabot ang iyang bus ug mihunong alang kaniya. Si Mr. Marco misuod sa bus uban sa iyang bag ug milingkod. Adunay daghang mga tawo sa bus ug usa ka tiguwa nga babae wala makalingkod. Ang iyang naong gikapoy ug si Mr. Marco usa ka buutan nga tawo. Siya mitindog alang kaniya ug siya milingkod. Unya kalit ta ay misulti. Buang at tiwanga ka. Milingi ang babae ug mitan-aw ka Mr. Marco. Nasuko siya pag-ayo, namuwa ang naong ni Mr. Marco. Unya nahinumdum siya sa manika. Nanaog siya sa bus. Dili niya kinusaptan. Naasabay ang manika sa iyang unahuna. Giabrihan ni Mr. Marco ug gitanaw ang suod sa iyang bag. Na ang manika suod sa bag. Ug nagpahiyong kini kaniya. Inyang gibutang ang manika sa daan ug gibilin kini dito. Unya miadto siya sa trabahoan. Mao na imong katapusan manikaha ka sa iyang unahuna. Si Mr. Marco nagtrabaho ug maayo sa tibuok adlaw. Human sa trabaho, bilakaw siya sa paingon sa ununganan sa apan unsa to? Ang manika naa dito sa ununganan nagpaabot kay Mr. Marco. Nakita ni Mr. Marco ang puti o itom nga sinina. O nakita sa niya ang pahiyong. Unsay nahitabo nga siya. Naghupat kini kanako. Dili nang kini manika apan unsa man kini. Mitalikod siya og midagan palayo sa hinununganan sa bus. Unya milakaw siya dili pauli
Kinahanglan mo bakta sa 3 kilometro paingon sa iyang bahay. Kapoy kaayo siya. Si Mr. Marco milingkod sa usa ka lingkuranan o natuog. Natuog siya suod sa isa ka oras. Sa kalit, adunay dakong nagubo sa laing kwarto. Bang! Bang! Gibuka ni Mr. Marco ang iyang mga mata. Unsay nahitabo? Tinga siya. Miadto siya sa pikas kwarto. Naanasad ang manika. Milingkod kita sa lamisa ug mitanaw kaniya. Ang mga tasa ug ang mga plato ni Mr. Marco naa nang sawog. Dili lang kini usa ka manika sa una-una ni Mr. Marco. Ug dili kini higala. Unsa man ni akong buhaton? Iyang gida ang manika ngadto sa garden ug gilubong kini sa yuta. Mao na gyud na imong katapusan karon, patod ni Mr. Marco. Naa na ka sa ilawom sa yuta. Dili na ka magawas diha karon. Pagkasunod adlaw, si Marco miadto sa trabaho sakay sa bus. Wala na niya ang manika karon ug wala na imo istorya. Siya nagtrabaho maayo ug malipayo si Mr. Marco. Si Mr. Marco ay pauli pag-usab niya anang gabi una. Nagtanaw siya og TV, nindot ang salida. Alas 11 na natuog si Mr. Marco. Ngit-ngit og hilom ang balay apan usa ka oras ang milabay. Adunay kalit ka banha sa gabi. Milingkod si Mr. Marco og sa higdaanan. Gitugnaw siya ug nahadlok. Unsa ka nga banha? Siya naibong. Ang banha anaa sa luyo sa pultahan. Apan si Mr. Marco nahadlok apan iyang giabrehan kini. Pag-apre ni Mr. Marco, naa na sad ang manika. Kini hugaw gikan sa yuta. Apan kini mitan-aw ka Mr. Marco ug mipahiyom. Kini usa ka bugnaw nga pahiyom. Ug si Mr. Marco nahadlok kaayo, gitan-aw niya ang manika ug lingkod. Pahawa, paliw pahawa. Wala mo tiyo ang manika, mipahiyom na nasad kini. Nasuko na kay si Mr. Marco. Gidaan na sad niya ang manika ngadto sa garden. Nakakita siya kahoy ug naghaling siya dakong kayo. Gipasigan niya ang kayo dayon iyang gibutang ang manika. Karon mamatay kang manikaa ka, mingon si Mr. Marco. Lahi na karon, ako nakagisunog. Kini nang imong katapusan ug may pahiyom si Mr. Marco. Ang kayo init ug puwa. Ang kayo bidako ug mas ni dako. Sa kalit dihay kusog nga singgit ug ang mga tawo nanagan pagawa sa ilang mga bahay. Unsay problema? Singgit sila. Adunay dakong kayo sa garden ni Mr. Marco, mingon ang isa ka tawo. Tanawa ug dihay dakong sunog. Ang mga tawo mitan-aw sa palibot sa bahay o sa garden. Wala nilang makitaan si Mr. Marco. Apan sa yuta, duol sa kayo, adunay usa ka manika nga puti ang buhok ug itom ang sinina. Dili kato nindot nga manika ug dihay pahiyom sa nawong niini.